tiyak maupaw. Asin ang pangit iyang itsura. Ayaw siya dito, may tayo kong maadunay lana. Baskan di malasa, walay buhok, ito kan kinoon siya ukas pa. Tungod sa kamalagan, ipakonsulta sa doktor nga espesyalista, hindi nagduda. Ay ang doktor pertes ang upawa, nga ang resulta. Matod pa sa doktor nga na kanang imong kaumpaw, ayaw laga malanga, kay mado kay maangat kara. Ambot nga no, nagalikhang mga upaw, aman ang doon ng mga malibo, namong paman kayo. Ang akong ulo, isak kumulong alipulo, hindi kayong napita sa tao, mau gayo'y makalbo. Tambag daw pasiaw, ang lagong langaw, tambal kunos na upaw, inunos lang sa ulo. Buhok mo tubo, tagsa kadangaw, iya kining gituman, lagong ginos-nos adlaw-adlaw. Balik usang simana, gisusigitan aw, ang upaw may samot kasinaw. Ambot nga no, nagrandihang mga upaw gulo, apan ang mungot og mga labong paman kayo. Ang akong ulo, kasakbukon og alipulo, kini kayong napita sa tao, mao kayo'y makalbo. Tanaw siya sa samin, yang naurag sugaw nga lingin, sa likod ug kilid taas abot sa aping, apan ang imabaw daw kaingin.